Maayong buntag sa tanan ug salamat sa Ginoo nga aniya usab kita nga makasimba, makadayeg, makahatag kaniya sa tanang pasidungog ug himaya bisan sa pagbasa sa iyang pulong, pagsaysay sa iyang pulong, pagpaambit sa iyang pulong ug salamat sa Ginoo nga hangtod sa iyang pagbalik, hangtod sa iyang pagsakgaw, pagbayaw, dili gyud kita moundang pagpahibalo ngadto sa mga katawhan nga itugot niya sa matag usa kanato sa iyahang hinanali nga pagbalik, sa iyahang maayong balita sa kaluwasan nga walay lain kundili ang pagtuog, pagsalig nga si Ginoong Hesus lamang mao ang namatay, gilubong, nabanhaw aron pagtubos kanimo ug kanako. Ug nga hinaot nga ang matag usa nga makadungog sa iyahang pulong karong adlaw. Kitang tanan makaila kaniya nga personal nga Dios ug manluluwas. Ug aniya kita sa dapit sa unang sulat ni Pablo ngadto sa mga taga Tesalonica. Atong padayunon ug atong tapuson karon ang kapitulo 4. Musugod kita pagbasa sa bersikulo 13 abot sa 18. Ug pagka-anindot ug pagkakulbahinam niini nga bahin sa kasulatan, kanunay nato kining madunggan, kanunay nato kining gibasa, kanunay nato kining gisunod o gikahinaman tungod kay ani ang katumanan sa saad sa Ginoo. Ilabi na nga kung matuod ka nga luwas, maabtan kaniya nga buhi ba, mao kini ang katumanan nga ikaw adunay gitagana nga bag-o ug mahimayaon nga ngalan ug dili lamang bag-o nga ngalan sa iyahang gingharian kundi bag-o gyud nga lawas, usa ka lawas nga madaugon ang imong ngalan nahisulat sa iyahang gingharian sa basahon sa libro sa kinabuhi ug pagkamahinamo nato nga kun unsa ang lawas ni Ginoong Hesus sa iyang pagkamadaugon, sa iyang pagkabanhaw, mausab ang lawas nga giandam sa Ginoo sa matag tinuod nga magtotoo ni Ginoong Hesus nga personal nga Dios ug manluluwas. Ug mao kini labing dakong paglaom nga gihisgutan ni Apostol Pablo, usa ka tinago, usa ka misteryo, pero masabtan lamang nato sa atong pagpadayon, pagpalalom, pagpabilin diha sa pulong sa Dios. Ug ato kining basahon mga igsuon sugod sa bersikulo 13 hangtod sa 18. Apan dili among tinguha mga igsuon nga kamo dili mahibalo may tungod kanila nga mga nangamatay aron dili kamo managsubo ingon sa uban nga walay paglaom. Kay maingon nga kita nagatuo man nga si Kristo namatay ug nabanhaw, maingon man usab sila nga mga nangamatay, pagadad-on ra unya sa Dios pinaagi kang Hesus uban kaniya. Kay kini among ipahayag kaninyo sumala sa pulong sa Ginoo. Nga kitang mga buhi nga magapabilin pa hangtod sa pag-abot sa Ginoo, dili kita magauna kanila nga mga nangamatay. Kay ang Ginoo gayod mao ang manaog unya gikan sa langit, inubanan unya sa singgit sa pagsugo ug sa tawag sa punuan sa mga manulunda ug sa tingog sa trumpeta sa Dios ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Bersikulo 17, ug kita nga mga buhi pa nga mahabilin pagasakgawon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan ug sa ingon niini kita magapakig-uban na sa Ginoo sa tanang panahon. Busa paglinipayay kamo ang usa sa usa pinaagi niining mga pulunga. Mag-ampo kita. Salamat o Dios sa pagbasa sa imong pulong sa usa sa mga sentro nga dapit sa libro sa 1 Tesalonica
sa among pagbasa sa bersikulo 13 abot sa 18. O pagkaanindot, Ginoo, sa imong saad. O pagkaanindot sa imong kadaugan, batok sa puwersa, sa kangitngit, ug sa kamatayon. O salamat, Ginoo, sa imong pagtuman, sa imong saad, sa mga tinuod nga mga luwas, tinuod nga mga magtutuo kanimo, Ginoong Hesus, nga personal nga Dios ug manuluwas. Nga ikaw lamang, Ginoong Hesus, ang angay tuhuan sa kinasingkasing nga namatay, gilubong ug nabanhaw sumala sa kasulatan. Ug salamat sa imong saad nga ang tanan nga nagatuog, nagasalig kanimo, makabaton og kinabuhing dayon. Ug mao kini ang buhing paglaom nga imong gibilin pinaagi kang Apostol Pablo para sa mga magtutuo sa Tesalonica. Ug hangtod sa tanang magtutuo sa tanang kapanahunan, hangtod sa imong pagbalik, sa pagsakgaw, sa pagbayaw, ug sa pagkuha nimo sa tanan nga mga linuwas diha sa kapanganuran. Busa o Dios, andama kami niining maong hilabihan pagkaanindot nga panahon, nga ikaw makighimamat sa imong mga pangasaw-unon, ug ang imong mga pangasaw-unon makahimamat kanimo, makahibalag kanimo diha sa kapanganuran, diha sa kahanginan, ug mahiuban kanimo sa imong gingharian. Ug salamat nga ang imong pulong dili gayud mapakyas, matuman gayud, ug himua kami, Ginoo, nga mahiapil ana nga henerasyon nga mga buhi pa uban sa among mga minahal sa kinabuhi, hangtod sa imong pagbayaw, hangtod sa imong pagsakyaw, pagpaabot sa matag usa ka namo diha sa kapanganuran, sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. O pagkaanindot niini nga bahin sa kasulatan igsuon, mao kini ang tubag ni Apostol Pablo sa mga pangutana, sa mga kaigsuunan nga taga Tesalonica, sa ilang pagkabalaka, nga maunsa naman nga tungod sa kadaghan sa mga kasakitan, kadaghan sa mga paglutos, maunsa naman kadtong mga nangamatay na, nga wala maabti nga buhi sa pagbalik sa Ginoo. Mao kini ang ilang kabalaka, ug mao kini ang tubag sa Dios pinaagi ni Apostol Pablo nga maoy labing lig-on nga pasalig para sa mga matuod nga magtutuo, ug maoy atong gitindugan, ug maoy atong gikahinaman, ug maoy atong gihulat nga mahitabo para sa lawas ni Kristo, para sa iyahang mga pangasaw-unon, para sa mga tinuod nga mga magtutuo ug mga linuwas ni Kristo. Misugod si Apostol Pablo diri sa bersikulo 13, apan dili among tinguha mga igsuon nga kamo dili mahibalo mahitungod kanila nga mga nangamatay, aron dili kamo managsubo ingon sa uban nga walay paglaom. Kung dunay mga minahal sa kinabuhi nga mga matay, kung dunay mga dinagmalan, mga ug hangtod karon nahitabo pa kana, dili mahimo nga dili managsubo. Dili mahimo nga dili mubati tungod kay mga tao kita nga may mga emosyon. Kung dunay mga suod sa atong kasing-kasing nga unahon na pagpapauli sa Ginoo ngadto sa iyahang presensya, tinuod nga mga luwas, tinuod nga mga magtutuo ni Kristo, dili mahimo nga dili ka mubati o kaguol, dili ka mahimo nga dili mubati o kasubo. Apan gusto sa pulong sa Dios nga magsubo ikaw nga may paglaom. Mao kanay gusto sa Dios tungod kay ang paglaom maoy muhatag kanimo og kusog, maoy muhatag kanimo og kalig-on nga luyo sa mga gisagubang nimo sa matag adlaw. Luyo sa mga
kakulba sa ilang mga kinabuhi kini mga kaigsuunan sa taga Thessalonica. Sobra 2,000 na katuig sukad sa atong kapanahunan karon. O atong makit-an nga nagsubo sila apan adunay paglaog. Hinaot ikaw ug ako sa atong mga pagsulay, sa atong mga naagian, adunay mga minahal sa kinabuhi nga giuna na pagpapauli diha sa presensya sa Dios. Isip mga normal nga mga tao, isip mga tao nga adunay mga emosyon, magsubo gayud kita. Pero salamat nga diha kang Kristo, diha sa atong tinuuray nga relasyon kaniya, isip personal nga Dios ug manluluwas ang atong panagsubo aduna gyoy paglaom. Paglaom tungod kay buhi ang Dios nga imong gisimba, buhi ang Dios nga imong gialagaran, ang usa ka Dios diha sa tulo ka persona, buhi. Ug mao kini ang Dios nga gikahinaman nimo nga mahibalag. Ug aduna lamay kahulugan ang presensya sa Dios, aduna lamay kahulugan ang gingharian sa langit tungod kay mahibalag manimo ang usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Ug sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona, mahibalag nimo ang ikaduhang persona sa Dios nga adunay lawas nga madaugon, lawas nga nabanhaw gikan sa mga patay. Ang ikaduhang persona sa Dios maoy namatay, gilubong ug nabanhaw alang kanimo. Ug sa tanang ulat nga iyang naagian, tanang kasakit nga iyang naagian, mao kanay muhatag og labing dakong kalipay kanimo ug kanako sa atong paghibalag kaniya diha sa iyang gingharian. Kay maingon nga kita nagatuo man nga si Kristo namatay ug nabanhaw, maingon man usab sila nga mga nangamatay pagadad-on ra unya sa Dios, pinaagi kang Jesus uban kaniya. O pagkaanindot sa pasalig sa pulong sa Dios. Nga tanang matuod nga magtutuo pagadad-on gyud ni Ginoong Jesus. Katong nangamatay na nga mga matuod nga mga magtutuo, nangamatay diha kang Kristo, aduna sila'y gitagana nga lawas nga madaugon. Ang anaa sa sementeryo, anaa sa mga lubnganan, ang anaa sa ilalom ba sa dagat, o asang dapit nga namatay ang usa ka magtutuo sa Ginoo, ang iyang lawas naabog naman o naunsa na, napulbos na, ang iyang lawas maoy anaa sa yuta, mibalik na sa abog panang iyang kalagong spirito anaa sa presensya sa Dios. Ug pag-abot nining maong bahin sa kasulatan unya, ilabi na ang bersikulo 16 ug 17 nga atong nabasa, ang pagsakgaw, ang pagbayaw, ang mahiusa, ang tibuok nga pagkatao, ang imong spirito kalag ug lawas mahiusa, ug adunay bag-ong lawas nga giandam ang Ginoo. Ug hinaot hugot ang imong pagtuo niini. Sa dihang tinuuray nimo nga miluhod ka sa atubangan sa Dios, tinuuray ka nga mituo nga si Ginoong Hesus lamang ang namatay, gilubong ug nabanhaw alang kanimo, sa dihang imo siyang gidawat nga personal nga Dios ug manuluwas, naghinulsol ka kinasingkasing sa imong mga sala, ug imo siyang gitugutan nga muhari sa imong kinabuhi.
ang Espiritu Santo naghimo sa imong lawas nga templo, nan pagadadon raw niya sa Dios, ikaw ug ako. Pinaagi kang Hesus uban kaniya niini unyang pagbalik. Dahay okasyon sa Lucas Kapitulo 10, ilabi na ang versikulo 20, dihay mga tinunan nga malipayon kayo silang mibalik gisugo sila ni Ginoong Hesus nga muhingilin sa puwersa sa kangit-ngit, nga muhimog mga milagro, muhimog pagpang-ayo, ug malipayon kay silang namalik diha ni Kristo. Akong basahon ang Lucas 10:18 abot sa 20. Pero timan-i kining bersikulo 20. Ug si Jesus mayon kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog ingon sa kilat gikan sa langit. Tanawa gihatagan ko kamog kagahom sa pagtunob ug mga halas ug mga tanga ug kagahom batok sa tanang gahom sa kaaway ug walay bisan unsa nga makadaot kaninyo. Ngani ayaw ninyo ikalipay nga ang mga espiritu nagapailalom nga masinugtanon kaninyo. Ikalipay hinuon ninyo nga ang inyong mga ngalan na hisulat na dito sa langit. O pagkaanindot igsoon. Siguruha nga andam ka sa pagbayaw, sa pagsakgaw ni Ginoong Hesus. Siguruha nga ang imong ngalan na hisulat na dito sa libro sa nating karnero, na hisulat na sa gingharian sa langit. Versikulo 14 sa 1 Tesalonica, Kapitulo 4, kay maingon nga kita nagatuo man nga si Kristo namatay ug nabanhaw, maingon man usab sila nga mga nangamatay pagadadon raw niya sa Dios, pinaagi kang Hesus uban kiniya. Kay kini among ipahayag kaninyo sumala sa pulong sa Ginoo, nga kitang mga buhi nga magapabilin pa hangtod sa pag-abot sa Ginoo, dili magauna kanila nga mga nangamatay. Versikulo 15. Pagkanindot nga kasaligan gayod ang pulong sa Ginoo. Mingon si Apostol Pablo kung unsa ang pulong sa Ginoo, unsa ang iyang saad, unsa iyahang gihatag sa iyahang mga katawhan, iya gyud nang tindugan, iya gyud nang tumanon. Ug mao kini ang gipadayon pagpahayag ni Apostol Pablo, kay kini among ipahayag kaninyo sumala sa pulong sa Ginoo, nga kitang mga buhi pa nga magapabilin pa hangtod sa pag-abot sa Ginoo. O hinaot mahitabo kana sa atong henerasyon. Sama nga nagtuo si Apostol Pablo nga moabot na ang Ginoo sa iyahang henerasyon, sa unang usa ka gatos ka tuig sa ilahang pagpangalagad sa Ginoo. Pero wala ka na itugot sa Ginoo. Kini atong gibasa karon nahitabo mga sobra 2,000 na katuig. Kung si Apostol Pablo ang mga kaigsuunan sa taga Thessalonica nagtuo nga mobalik na ang Dios ni ana nga kapanahunan, haduol na ang iyahang pagbalik, nagpreparar sila sa pagbalik sa Ginoo, unsa na kaduol sa atong panahon karon. Mao nga hinaot ikaw ug ako magatubo ang atong gugma sa pulong sa Dios, sa atong manluluwas sa iyahang ipabuhat sa matag usa kanato, tungod kay kining maong mga saad posible kaayo kini mga igsuon nga mahitabo sa atong henerasyon. Ug pagkaanindot tungod kay bisan kung mulantaw kita sa atong palibot, tanang mga panghitabo sa tibuok kalibutan mas klaro na gyud, mas makita nato nga nagakaklaro ang mga saad sa pulong sa Dios. Mao nga pagkabulahan nimo ug nako nga kung maabtan kita nga buhi sa Ginoo, maabtan kita nga madaugon, kita ang henerasyon nga
nga iyang gipasabot. Ayaw usiki ang imong kinabuhi. Kung nagahinam si Apostol Pablo, nagahinam ang mga kaigsuunan sa taga Thessalonica nga moabot ang Ginoo sa ilang kapanahunan. Unsa kaduol, unsa katinuod, ug unsa kaanindot nga kining maong mga saad matuman gayud sa atong henerasyon. Pero sa atong pagpadayon usab pagbasa sa pulong sa Dios, atong makitaan unsa may hinungdan nga hangtod karon wala pa mobalik ang Ginoo. Tungod kay siya usab sumala sa iyahang ginasaad, ilabi na sa sulat niya, ikaduhang sulat ni Pedro, nga dili siya gusto nga daghan ang mahanaw. Dili siya gusto nga daghan ang dili maluwas, kundili gusto ang Dios nga daghan ang maghinulsol. Ang ikaduhang sulat ni Pedro, Kapitulo 3, versikulo 8 ug 9, labi na ang versikulo 9 nga makit-an nato. Ngano man nga hangtod karon Ginoo wala ka pa man mobalik. Ngano man nga taas kaayo ang imong pailob, di nato matugkad ang pailob, ang grasya, ang kaluoy sa Dios. Tungod kay ang kasing-kasing dai sa Dios, ganahan siya nga mas daghan pa nga makasulod sa iyang gingharian. Ganahan siya nga ikaw ug ako makakita sa iyang grasya, sa iyang kaluoy, sa iyang kamaayo, ug sa mas mudot-dot kita, mas mutubo sa tunggugma sa Dios, kining grasya, kining kaluoy, kining pagpasensya sa Dios, muturok usab sa atong kasing-kasing ug maoy muhatod kanato sa mainiton pagyud nga mga pagampo, pagkabot sa atong mga minahal sa kinabuhi, sa atong mga kaparyentihan, sa atong mga kahigalaan, sa atong mga kaila, bisan sa atong mga kaaway nga wala pa makaila ni Ginoong Hesus nga personal nga Dios ug manuluwas. Ug mao ka na hinungdan nga ikaw ug ako buhi pa hangtod karon. Ug mao ka na hinungdan nga gusto nga gamiton sa Dios ikaw ug ako ang tanan nga mga hiyas, ang tanan nga mga panalangin nga gibubo sa Dios sa imong kinabuhi, ang imong panalapi, ang imong kusog, ang imong kahibalo, ang imong mga abilidad, gusto nga gamiton sa Dios para nga imong masuginlan ang mga katawhan nga iyang itugot nga imong mahibalag. Nga si Ginoong Hesus lamang mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay laing kaluwasan, walay laing dalan nga muhatod kanimo sa presensya sa Dios kundi ang usa lamang ka personal nga relasyon ni Ginoong Hesus isip imong Dios ug manluluwas. Ug pagkaanindot nga buhi ka man o atong mga minahal sa kinabuhi nga nangamatay na nga anaa kang Kristo tinuod nga mga magtutuo. Magahibala gayud kitang tanan diha sa iyang presensya, diha sa kapanganuran, diha sa kahanginan. Versikulo 16, kay ang Ginoo gayud mao ang manaog unya gikan sa langit. Ang imong pamanhunon musugat kanimo igsoon. Kung tinuod kang luwas, manaog gayud si Ginoong Hesus gikan sa langit aron imong ikahibalag diha sa kapanganuran ug diha sa kalangitan. Sobra 2,000 katuig na ang milabay, nanaog siya, mibiya siya sa iyang gingharian. Ang una niyang pag-anhi mao ang pagpakatao nga labing kabus sa pasungan. Ug hangtod sobra 30 anyos nga pagpuyo niya dinhi sa kalibutan. Diya sa nasod sa Israel, milungtad gyud siya sa pagpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo. Hinaot nga ikaw ug ako walay lain nga gituhuan nga namatay, gilubong ug nabanhaw aron pagtubos kanimo ug kanako kundi
si Ginoong Hesus lamang. Ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Ang nating karnero sa Dios nga gituhuan sa kinasingkasing ni Nicodemo, usa ka reliyoso nga tao diya sa Juan kapitulo 3 nga mauray makaluwas kaniya. Ang nating karnero sa Dios nga gituhuan sa babae nga Samarianhon diha sa Juan kapitulo 4 nga mauray makaluwas kaniya og angay simbahon. Ang nating karnero sa Dios nga nagmadaugon gikan sa mga patay ug maoy giwali sa mga apostoles diya sa Buhat kapitulo 2 human sila makunsaran sa Espiritu Santo. Ang nating karnero sa Dios nga mitagbo ni Apostol Pablo dito sa dalan sa Damasco. Usa ka Pariseo nga nakadawat usab og personal nga relasyon ni Ginoong Hesus sama ni Nicodemo. Si Apostol Pablo usab usa ka Pariseo nga miila gayud kang Ginoong Hesus nga iyahang personal nga Dios ug manluluwas. Versikulo 16 sa 1 Tesalonica kapitulo 4, kay ang Ginoo gayud maong manaog unya gikan sa langit inubanan ug singgit sa pagsugo o pagkalanog o pagkaanindot sa tingog sa Dios. Ug hinaot nga ikaw nga matuod nga luwas andam sa pagpaminaw sa maong tingog. Ang pagdahunog unya sa tingog sa Dios nga ang mga matuod ra nga luwas maoy makadungog. Andama ang imong kinabuhi nga kanunay magapatalinghob, kanunay gustong makadungog sa tingog sa Dios. Kanunay niya gipalanog ang iyang tingog matag adlaw diha sa iyahang kabuhatan, diha sa iyang pulong, diha sa imong mga minahal sa kinabuhi, diha sa mga tao nga imong ikahibalag, kanunay nakigsulti kanimo ang Dios. Hinaot nga uhawon kasigi sa iyang tingog tungod kay ni anang higayuna, ni anang panahon sa pagsakgaw, pagbayaw, sa iyang paghibalag kanimo diha sa kapanganuran, adunay singgit sa pagsugo, ug sa tawag sa punuan sa mga manulunda. Pagkasipa sa tingog sa Dios, pagkasipa sa tingog unya sa iyang manulunda nga gisigutan dinhi posible nga si Arkanghel Miguel, ang usa sa mga mensahero sa Dios, usa sa iyahang mga lig-on nga mga punuang anghel nga maggugubat. Siya ang tigpanalipod sa mga katawhan sa Dios. Mahibalag nimo si Arkanghel Miguel diha sa libro ni Daniel, mahibalag nimo si Arkanghel Miguel diha sa libro ni Judas nga nakiglantugi ni Satanas mahitungod sa lawas ni Moises, mahibalag nimo si Arkanghel Miguel diha sa Gipadayag kapitulo 12 sa katapusan unya nga pagbugno nila sa puwersa sa kangit-ngit, diin ang tanang puwersa sa kangit-ngit ihulog na sa Dios dinhi sa yuta. Diha sa Gipadayag kapitulo 12. Siya gitawag dinhi ug sa tawag sa punuan sa mga manulunda. Ug sa tingog sa trumpeta sa Dios. O andama ang imong kasing-kasing. Sipa nga tingog gikan sa langit sa Dios ni Arkanghel Miguel ug ang trumpeta sa Dios. Andam ka ba nga maminaw niini? Andam ba ang imong kinabuhi nga makadungog niini? Andam ka ba
nga mukuyog na, nga maduugon sa presensya sa Dios. Ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon o pagkanindot. Tanang mga nangamatay nga mga magtutuo sa Dios, ang mga balaan sa daang kasabutan, ang mga balaan sa pagsugod sa Bagong Testamento, ang mga balaan nga gitawag og iglesia, ang simbahan sa Dios, tinuod nga mga luwas, Hudeo man o Hintil, nga naghugpong sa lawas ni Kristo, ang iyang pangasaunon, sugod sa Buhat, Kapitulo 2, hangtod unya, niining maong bahin sa pagbayaw ug sa pagsakgaw. Katong mga minahal nimo sa kinabuhi, nga una nang gipapauli sa Dios. Kung sila matuod nga luwas, kung sila andam, sa wala pa bawia ang ilang mga kinabuhi sa Dios. Tinuod sila nga mituo ug misalig nga si Jesus lamang ang ilang personal nga Dios ug manuluwas, nga si Jesus lamang ang iyang kamatayon, iyang paglubong, iyang pagkabanhaw mao ang naghatag og kinabuhing dayon kanila. Ug mao kana ang padayon nato nga iampo, nga samtang nagapaabot kita nining pagbayaw, nining pagsakgaw tungod kay dili man ikaw ang tag-iya sa imong kinabuhi, dili man ako ang tag-iya sa akong kinabuhi, andam kitang mopahibalo sa uban nga walay laing kaluwasan kundi diha lamang kang Ginoong Hesus. Ang iya lamang dugo mao'y maghugas kanimo o kanako sa mansa sa sala. Hinaot andam kita nga sama ni Pablo ug ni Silas sa dihang ang magbalantay sa karsel sa Filipos, diha sa Buhat 16, 30 ug 31, nagakurog nga miluhod sa tubangan ni Silas ug ni Pablo ug miingon, mga senyores, unsa may akong himuon aron ako maluwas? Hinaot doon na kay kasiguruhan sa imong tubag sama sa tubag ni Apostol Pablo ug ni Silas. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug maluwas ka lakip ang imong panimalay. Hinaot ang Juan 3:16 ang imong ngalan, nahimo nimo ng personal nga bersikulo sa imong kinabuhi kay mauman ka na ang labing na memorya nga bersikulo sa Biblia. Kay gigugma gyud sa Dios ang kalibutan. Ug ang kalibutan nga nag-apil sa tanang katawhan, makaingon ikaw sa imong kaugalingon, apil ikaw ni ana sa kinasingkasing. Tungod kay nasayod ang Dios sa imong kasingkasing ug apil ka ba gyud ni anang grupo nga iyahang luwason, iyang tubson, tungod kay nasayod man ang Dios sa imong kinabuhi. Kung mutuo ka ba, musalig ka ba sa tinuoray kang Ginoong Hesus nga siya lamang ang namatay, gilubog, nabanhaw ron pagtubos kanimo. O kung iyang makitaan ang tinuoray nga pagtuo sa imong kasingkasing ug sa akong kasingkasing, siya misaad nga ikaw ug ako makabaton og kinabuhing dayon. 1 Tesalonica, Kapitulo 4, versikulo 17. Timan-i kini pag-ayo igsuon, ug mao kini ang atong labing makadasig. Ania kita sa bulan sa Agosto, tuig 2020.
Ug kung ikaw ug ako buhi sama sa pagpamatuod nining maong bersikulo, ug kita nga mga buhi pa nga mahabilin pagasakgawon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan. Kung kanang panahona maabtan ka nga buhi pa igsuon, sa takulaho lang pagasakgawon ka, sa takulaho lang pagabayawon ka, sa kalit lamang mura kag sakmiton, mura kag birahon sa Dios paingon sa taas. Sa mga katong mga nangamatay na diha kang Kristo nga naa sa lubnganan mamangon mukalit og lupad pagasakgawon paingon sa taas, aduna nay mga lawas nga dili na madunot, bag-ong mga lawas sa pagkabanhaw, ikaw usab ug ako nga buhi pa sa iyang pagbalik, sa katakulahaw lamang, sa kalit lamang, sama sa pagpamilok, suluban kita ug lawas nga madaugon, pagasakgawon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan, ug sa ingon niini kita magapakig-uban na sa Ginoo sa tanang panahon. Dunay susama usab nga gisgutan si Apostol Pablo niining pagsakgaw, pagbayaw sa iyahang sulat sa mga kaigsuonan sa Korinto. Atong basahon ang 1 Korinto 15, 51 abot sa 53. Sa imong personal nga pagbasa, sugda gyud kini ang tibuok 1 Korinto 15, sugda gyud sa bersikulo 1 abot sa 58. Pero kining 51 abot sa 53, susama kini sa gisgutan ni Apostol Pablo dinhi sa yang unang sulat sa mga taga Tesalonika. Ang pagsakgaw, ang pagbayaw. Mingon dinha sa 1 Korinto 15, 51 abot sa 53, ania karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay. Aduna gyoy sama sa 1 Tesalonica 4:17, aduna gyoy henerasyon nga maabtan sa Dios nga buhi. Ug hinaot munay atong ipadayon pagampo sa Ginoo. O pagka kulbahinam ni ana nga panahon kung maabtan ka sa Ginoo nga buhi pa. Dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab. 52. Sa kalit sa usa ka pagpamilok, inigtingog na sa katapusang trumpeta, kay ang trumpeta patunggon ug ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madunot ug kita mga usab. Katong mga nangamatay na sama sa 1 Tesalonica 4:16, aduna sila'y lawas nga giandam ang Ginoo nga dili madunot. Ug kita usab nga mga buhi nga iyang maabtan, mao diha nga ug kita mga usab. Diha sa katapusang bahin sa bersikulo 52. Takulahaw kayo kini mahitabo igsoon. Ug mao kini ang atong mahimayaon nga paglaom, mahimayaon nga kadaugan diha ni Ginoong Hesus. 53 sa 1 Korinto 15, kay kining lawas nga madunot ra pagailisan unyag dili na madunot, ug kining lawas nga mamatay ra pagailisan unyag dili na mamatay. Sa mga nangamatay natong mga minahal sa kinabuhi, mga kailang, mga tinuod nga luwas ug diha ni Kristo, adunay lawas nga dili na madunot. Lawas nga giandam ang Ginoo sama sa lawas ni Ginoong Hesus sa iyahang pagkabanhaw. Usa ka lawas nga pwede pang mukaon, pero usa ka lawas usab nga makasulod,
bisan sa sirado nga mga pultahan, sirado nga mga lugar. Ug mao kini ang lawas nga makatutok laman, makaharong sa labing balaan nga kahayag sa Dios. Kinahanglan mausab ang imong lawas tungod kay kung naa ka pa sa yutan-on o unod-non nga lawas, mamatay ka gyud sa presensya sa Dios tungod sa iyang himaya. Mao nga kinahanglan nga bag-uhon ang imong lawas, ang akong lawas, aron makauban kita sa Dios, makasulod kita, makasudong kita sa iyang hilabihan nga kahayag ug iyang hilabihan nga kamahangangha nga himaya sa tibuok eternidad. Ug mao kini ang labing makadasig kanimo ug kanako igsoon. Muna nga balik kita sa 1 Tesalonica 4:17. Ug kita nga mga buhi pa nga mahibilin pagasakgawon ngadto sa mga panganod, uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan. Ug sa ingon niini kita magapakig-uban na sa Dios. Magapakig-uban na sa Ginoo sa tanang panahon. Magahulat siya kanato diha sa kapanganuran, magahulat siya kanato diha sa kahanginan, ug kitang tanan, uban sa atong mga minahal, uban sa mga tanang mga magtutuo sa tanang kapanahunan, sugod sa daang kasabutan, ug hangtod niining maong bahin sa pagbayaw, pagsakgaw, magahimamat kitang tanan diha sa kapanganuran, diha sa kahanginan, ug magadungan kita nga pagadad-o ni Kristo Jesus sa atong puloy-anan dito sa langit. Ang iyahang gisaad nga mga mansyon, ayang gisaad nga mga lawak, ayang gisaad nga mga puloy-anan sa iyahang mga tinun-an sa Juan 14:1 abot sa 3. Mao kini ang labing manindot nga mga puloy-anan nga giandam sa Dios. Tungod kay gapreparar si Ginoong Hesus niini mga sobra 2,000 na katuig igsoon. Mao nga si Apostol Pablo ug ubang mga katawhan sa Dios nga adunay gipakita ni Ginoong Hesus sa mga gipalili sa presensya sa Dios sama sa pananawon ni Apostol Pablo sa ikaduhang Korinto kapitulo 12. Dili gani niya mahubit sa pulong ang kaanindot sa lugar nga gitagana sa Dios. Labaw sa tanan, unsa naka ang presensya sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona nga mahibalag na gyud nato nawong sa nawong ang atong hari, ang hari sa mga hari, ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan, ang imong Dios ug ang imong manluluwas, ang imong pamanhunon, o wa nay mulupig ni ana. Ug ang presensya sa Dios maoy makahatag og labing dakong kahulugan sa gingharian sa langit. Kung ikaw anaa sa presensya sa Dios, mao kana ang labing maanindot ug madaugon nga lugar. Ug mao kana ang gipasalig ni Ginoong Hesus ni adtong makasasala nga naghinulsol sa kinasingkasing nga gilansang kauban niya. Kasi wala pa mabugto ang iyahang gininhawa, mingon siya sa kinasingkasing, wa siya laing gituhuan nga mutubos niya kundili si Ginoong Hesus. Jesus, misinggit siya. Jesus, no? Ang kahulugan sa ngalan nga Jesus, manluluwas. Jesus, manluluwas, hinumdumi ako kung tuwa ka na sa imong gingharian. Usa ka kinasingkasing nga singgit sa paghinulsol ug pagtuo nga si Kristo lamang ang namatay gilubong ug mabanhaw nga maoy muhatag kanimo ug kinabuhing dayon kun imong tuhuan sa kinasingkasing. Tapuso nato kini igsuon sa
sa katapusang bersikulo sa 1 Tesalonica 4, ang bersikulo 18, miingon si Apostol Pablo nga sinugo sa Dios nga masulat sa iyahang balaanon nga mga pulong, busa paglinipayay kamo, busa pagdinasigay kamo, ang usa sa usa pinaagi niining mga pulongay. Sa imong nahimutangan karon, sa imong sitwasyon karon, dasiga ang imong kaugalingon pinaagi sa pulong sa Dios nga dili mamakak. Sa imong nahimutangan karon, lipaya ang imong kaugalingon, lipaya ang imong mga kaubanan sa panimalay, lipaya ang imong mga silingan, lipaya ang mga katawhan nga gibutang sa Dios sa imong kasing-kasing, paybala sila. Nga wala na'y labaw nga kalipay, wala na'y labaw nga paglaom, wala na'y labaw nga kadaugan, wala na'y labaw nga nagapaabot kanimo ug kanako nga tinuod nga mituo nga si Ginoong Hesus lamang ang namatay, gilubong, nabanhaw. Ang saad gayud sa presensya sa Dios, ang saad sa kinabuhing dayon, ang saad nga ikaw iyahang hibalagon diha sa kapanganuran. Nga ikaw mahiuban kaniya hangtod sa tanang eternidad. Ug samtang kita nakig-uban ni Ginoong Hesus dito sa presensya sa Dios diha sa iyahang trono, mga igsoon, sama sa nahitabo ni Juan diha sa Gipadayag kapitulo 4 ug 5 nga pagsimba ug pagdaig, pag-alagad sa Dios sulod sa 7 ka tuig, samtang ang kalibutan ni anang kapanahunan gisakit usab. Ang atong honeymoon, ang atong pagpakig-uban sa atong langitnon nga pamanhunon diha sa gingharian sa langit, diha sa iyang trono, kita gipalikay niya isip iyang mga pangasaunon sa 7 usab ka tuig nga kasakitan. Ang detalye makitaan sa Gipadayag kapitulo 6 abot sa 19, samtang ang mga wala pa maluwas hatagan og katapusang higayon sa Dios nga maluwas pinaagi sa pagpakamatay. Tungod kay mauman ka na ang kapanahunan, ang 7 ka tuig nga kasakitan, mauman ka na ang kapanahunan nga kadaghanan sa mga Hudeo mubalik sa Dios. Samtang ang mga nangaluwas niining panahon sa iyahang pangasaunon, o magapakig-uban kita kaniya dito sa gingharian sa langit. Ug sa pagbalik ni Kristo Jesus aron mo establisar unya sa iyahang 1,000 ka tuig nga paghari diha sa Jerusalem, kita usab nga naapil sa pagbayaw, kita nga naapil sa pagsakgaw, mo balik uban kaniya. Detalye ni ana naa sa Gipadayag kapitulo 19. Magakabayo kitag mga puting kabayo nga magasunod ni Ginoong Hesus. Ug mao kanay makahatag kanimo ug kanako sa labing dakong kalipay, sa labing dakong paglaom nga samtang nagpaabot kita ni anang panahona, dili gayud kita muundang pagsimba, pagdaig, pagsangyaw, pagwali sa mensahe sa krus ni Kristo. Ang mensahe nga ang kamatayon lamang ni Ginoong Hesus nga maoy imong angay tuhuan sa kinasingkasing ug angay nakong tuhuan sa kinasingkasing. Ang pagdawat kaniya nga imong personal nga Dios ug manuluwas, ang pagtuo sa iyahang natapos na nga buluhaton dito sa krus sa Kalbaryo. Ang kinasingkasing nga pagtuo ug pagdawat ni Ginoong Hesus nga siya namatay, gilubong, nabanhaw aron pagtubos kanimo ug kanako. Himoa ka na karon igsuon nga kinasingkasing nga pagtuo. Ayaw palabya kining panahona.
Kung nakadungog ka nining maong pagwali, makadungog ka sa sangyaw sa pulong sa Dios. Kung mabasa nimo ang pulong sa Dios, madungog nimo ang pulong sa Dios diha sa iyang kabuhatan, diha sa mga pagwali, diha sa Biblia, diha sa mga pagsangyaw, igsuon, karong adlaw mao ang imong kaluwasan. Ayaw palabya ang pulong sa Dios. Kung wa ka pa'y kasiguruhan sa imong nahimutangan karon, mahimo ka nga musangpit sa Dios. Sangpita si Ginoong Hesus. Hangyiwa siya, Ginoong Hesus, sumulod ka sa akong kasing-kasing. Gituhuan ko ikaw, Ginoong Hesus, nga ikaw namatay, gilubong, nabanhaw, aron pagtubos kanako sumala sa kasulatan. Ginulsulan ko, Ginoong Hesus, ang akong kasalanan. Espiritu Santo, sulod sa akong kasing-kasing ug himo ang akong lawas sa imong templo. Andama ako sa imong pagbayaw, andama ako sa imong pagsakgaw, andama ako sa imong madaugon nga pagbalik diha sa kapanganuran. Dada ako sa imong presensya. Ug gamita ako nga dili undang pagsimba, pagdaig, pagsangyaw, pagmantala sa maayong balita sa kaluwasan diha lamang ni Ginoong Hesus. Diha lamang sa nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Diha lamang ni Kristo nga mao lamang ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa gingharian sa langit. Walay makaadto sa amahan kundili pinaagi kang Kristo. Himoa ka na nga imong buhi nga paglaom, tinuuray nga pagtuo, ug maoy mopatubo sa imong gugma. Kining pagwali sa pagbayaw, pagwali sa pagsakgaw, ug pagwali sa imo ug sa akong mahimayaon nga pagpakigibalag unya ni Kristo diha sa kapanganuran ug diha sa kahanginan. Daghang salamat ug ang Dios panalangin ug magpatubo sa iyang pulong diha sa imong kasing-kasing ug sa akong kasing-kasing. Tanang dungog, himaya ug pasalamat atong iuli sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona.